dili ko ganahan og mga teacher. Di ko na minyog mistra, dagko kay gutang. Buang-buang po ito nga content creator. Murag ermitanyo ba? Oh? Sala ra. Pag-target niya sa mga teacher, tanang mga teacher, nang gawas tanan, gibirahan siya, tulid lagi ang buhok. Ang atong pangutanaan ni Rom, tinuod ba yun? Nga ang mga teachers, daghang utang. Gusto ko, abogada, nurse, o engineer, o kanang pilot, manay gusto ako. O doktor, mga na akong ganahan nila. O kanang maestra, dagko kay gutang, hindi ko ganahan na eh. Ikaw po manong no kay, kung makabira kay duliton man po nimo ning mga maestra. Ayaw po manong kay, kanira bang pagpangutang, daghan ra bag rason. Kani ato pagpaghulam og kwarta, naabagod tay kabutangan ana, naapoy nangutang gyud pod nga, giwaldas-waldas lang. Pero kalagmitan, basta mga teachers gani, unya magkautang-utang na sila, for sure, naagyo na mga importante kayo nga kapahimutangan sa ilang kwarta. Kay pila ra magud en tawo is sweldo og maestra. Daghang galastuan. Nya kani ubang mga maestra, sila pay mogasto para sa ilang mga estudyante. Magpaarya sa ilang mga classroom, sila pay mogasto in tawon. May gali ron kay giwala na nang decorate sa sulod sa classroom. Nang kato siya, sipyat pud siya dai. Sipyat siya. Nakitrending man siya. Nakioso man siya. Unya kay, di mo tulo ng mga maestrang istorya. Labi na gyud kong walay ka matuuran. Iya man kong giayog dulit nga, di ko ganahag mga maestra kay daghag utang. Pag-post niya, iyang kontra, tibuok Department of Education. Ang imong gitarget in taon iyoan, mga well-educated, intelligent, and highly calibrated individuals. Maunang timingon gyud nato no? Di gyud ta pasagad og arangkada. Dili gyud ta pasagad og target sa usa ka grupo. Labi na ning mga teachers kay kani sila hugo pra gyud ni sila. Sa kadaghang mo target sa mga teachers, kanang gamag content ang mga teachers, magkahiusa ra ba gyud ni sila na pero as much as possible no, mas lami ra gud tong content nga wala kay masagasaan nga tawo. Nya kay mo man trending karon, naki-ride on man si Uncle. Maestra pagod iyang gikontrahan. Iya pagong gaayog dulit nga dili maganahag maestra kay daghag mga utang. Ilang tanon ka iyoan ha, lagot ko niyo. O di tanawa karon. Murag usa ka balayan og potsokan imong giuyog. Tabangan ka sa mga maestra. Hindi ra ba gyud na sila mapundog di mahusto ilang ginhawa. Nagulaman na hilabta na to ng mga utang-utang kay ako gali mismo naman po ko'y utang. Kitang mga ego-ego rag income, mga utang gyud ta kay daghan tang alapson, daghan tang balayran, daghan tang obligasyon. Ambot lamang ni Uncle oy. Ambot kung nangayo na ba siya pasaylo sa mga maestra. Ang kuyaw ni mo ana Uncle, kay imo sige og palagot ang mga maestra. Masinyag na kay estudyante diha hagbong kunatanan. Balos-balos ba ang panahon? O sarag akong masulti. Merese. Taro kayo yung desisyon sa kinabuhi kay na lightan ko na ibang palopyan shop.